Hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta? O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilano no nga sinuwat ni Marites Alboris. So dili pa no. Shout out kay ko sa tanan nga sunod aning dramahan no. Salamat kayo sa pagsabaybay no. Lagi pang-upload nako nga mga Sugilano gikan sa RMN Drama. Salamat kayo. Sa tanan nga sunod aning dramahan no, og palihugday ko og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung nakoy bagong i-upload nga mga Sugilanon magikan sa RMN Drama. Bueno, di ta maglangan. Niya ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Anino sa kagahapon. Magbuwag na ta, Dave. Sa, dili ko masugot Balik di ka masugot. Balik di ka masugot. Basta kay buwag na ta. Dili ko. Dave, usap pa. Ayaw ko kasa. Human sa tanan. Ingon na inira. Magkigbuwag ka na ako. Di ba, unfair man para na ako. Pangita na laglain. Dili ko. Ikaw lang akong gusto. Malti ka. Please, dili ta magbuwag. Kung dili ka gusto makitaan ko ni Lula nimo, promise, dili ako maadto sa inyo. Magpaabot na lang ko kung kanus ka naaaro nga magkikita na ako. Bisan din sa eskwelahan, magpaabot ko nga ikaw ang muduol na ako. Basta di lang ta magbuwag, please. Dave, nakahukom na ko. Amy, please. Ayaw ni buhatan ako. Dili ta magbuwag. Mihila ka. Di na ko kaya. Dave, may mga tao na nanaw na to. Ibuyin ako na mo. Di ako makakus. Dili ako mukupot ni mo. Kung may lang tao nga magtanaw. Ayaw lang kubuwagi. Dili ka mo surrender. Bisan og magkalisod ta sa tong relasyon tungod ni Lola. Dili. Promise. Promise. Love, tasap ka. Hapit na sa kamalimot. Sorry. Padung na sa kamukakos. Sige na. Sorry. Kinala mo pa ulit na ko. Kaya tingalig masuko na sab si Lola kung madugay ko gapon sa amo. Kita na lang taog ma. Dinis sa eskwelahan. Basta. Okay na ta. Di na ta mag-away ha. Wala lagi. Sige na. Ato na ko. Babay na. Kaditsa. Bye-bye. Love you. Katami isa payom sa kupilang ka. Mahinanok na gid ko sa pagkatugon niya. Salamat, Ginoo. Paamin ako, Lola. 5 minutos kang na-late. Diin ka. Naglakaw ramang ko, Lola. Maong nadugay ko. Ayaw kong ilara. Kay dugay ko nagpuyo inindapita imi. Nahibaw kong pilara ka minuto, moabot ka din he. Kung lakon magani ni mo gikan sa eskwelahan, paingon din he sa ato. Sorry. Sorry? Ma! Akila, sakit yung akong pugang imong gikusi, imong gilupang. Bisag unsaon jud ka, mulighot jud kang bataa ka. Agay, sorry na kung kayo. Oo, ako magsakay paingon manggudin sa ato kay akong gipalit og tambal sa labad saong ako sobrang kwarta. Okay, hinay man ko naglakaw paingon din maong dugay ko naabot. Sorry na kayo la. Kagwang ka man dieng pangutanon. Nganong mamanday ka musulti nga, gilabdan ba day kas imong o? Kung nataparusan patak ka, o baka ha, nakumutan ako ng buhok nimo. Hindi mo samot na gibati nimo. Labat kang akong uba. Oh, nakainom ka na magkagtambal ganina. Nga labad ay gihapon na. Ganina naman to.
Nya, unsa pang orasa. Nawara sa kadiyot ang labad. Nya, may balik na sab karon. Lagi ako lawas la. Kahilantanon ko. Mauna na. Mao gyud nay akong giingon anang dugay lagi matog, makadaot lagi na. Ang problema gud ninyo mga batan-on ron, no? Istoryahan gani mo, mudayon, dahil na mugtok-mugtok anang inyong mga naong. Unya, ipalapos dahil pikas dunggan ang isulti sa inyong katiguangan. Ay! Nadira na, pagkaon na. Dili lang ko la. Nansama ka, lood-lood, nasad ka. Tiwastan tayo noong kang buanga ka. Agi-angin ang pagkaon, ha? Oo, manggod. Labad lang kikay akong ula. O ko'y gaya ng mukaon. Dili mahimong dili ka mukaon, oy. Unsa may sudan la. Inununan nga tamban. Unya na lang ko mukaon kung gutuman ko la. Matuog na lang ko. Manungkab ng anghel ni mo, day. Sige na, kaon na. Unya na lang lagi la. Matuog sa ko. Uwa pa masag ko gutuma. Gigutom ka. Wa ka lang kapamati sa imong kagutom tungod anang labad si imong o. Dala, sige na. Saka nas taas. Higda lang una dito. Hatdan ta lang kaon yung pagkaon ni mo dito. Salamat la. Pero inom mo nagtambal, ha? Pagkuha dito sa tindahan. Katubang paracetamol. Nga mahimuran ni mong imnon bisag wa pa kay kaon. Ola. Ay, unsa man day ganahan ni mong sudanon? Ha? Ay, maglaga na lang kong itlog. Hatdan te kas taas unya inig kaluto. Itlog, biskwit, og orange. Ha? Salamat la. Sige na, saka na. Ola. Salamat. Nadagin ako si Lola. Magani, kinakauna-una dayon kong ikatarungan. Hakpayaw bunog na sa punta ko karon. Basin pagkagisa na hinoon niya ang akong patay na dyan ko. Sinaw na gito niya kaayong akong Imbis nga ni aksyon na og tubo ng akong buhok. Kini di ay, kini. Nakakita na ko og sayon nga ikatarungan ni Lola. Kay bisan maltita kay ni siya. Magyuna-unaon, mamsad ni siya. Mag-uol ni siya kung may bation ko. Murag inspired ka kanunay nakda. Kanunay ka na mag-unag mata nako. Magdi ka mo pagsayo. Basta inspired na Pero dili ba palabi na? Lami ka nang mahigog mata. Pero kung unsa kini ka lami, buosab ng papait ini kung masakitan ka. Hinahinay lang, kay bata ka pa. Salamat, Nay. Kaon na, Nay. Andam na mo pagkaon. Igor ako nagsudin ng akong bawon. Mulakaon ako. Imo na tanan? Katawa. Ako lang giapila gamay si Iminay. O ang sobra nga adobong manok gabi. Uy, sobra nga tagsaraman adto. Wa man ako makaon ng akong bahin, Nay. O kanang ako na lang gida. Ang giadubuhan sa manok ang matika, Nay. Nga may daghang lamas, mo'y akong gisudaan. Nak, ayaw tawag palabi, ha? Laki pang imong pagalingon imon mang gidawan tungod lang kay gusto ka makahatag sa imong uyab. Oo, manggod, Nay. Sinanay ba ya? Mas lami manggod ang kuan mantika sa inadubuhan nga manok. Kamay lamas man. Kabaw bitaw kang galan kay kuan sa una pa. Ay nakabalakan ako, Nay. First anniversary masabgod namo karon, Nay. Anak. Kabaw ko, Nay. Nabalaka ka. Pero ikabalaka, Nay. Kay muhuman lagi ko sa kong pagtuon lagi. Mamahimo niya akong inilang nga engineer. O kiniyo niya atong bahay, Nay. Ato na ipagguba. Kay magtukod tag bago ug mas nindot.
Unya, butangan dayon diha sa tubangan og Engineer Iyas. Maparaw lagi ka na hinako. Og siyempre, ikaw dili ka naman laba. O magtabang-tabang ni bisan kinsa. Araw lang makakwarta ka. Kay dinhi ka na lang unya sa bay pirmi. May katabang pa. Unsa? Mulakaw ka na unya kon maggrocery, mulaag, o magpaparlor. Kining imong kamot nay, nga hago kayo, kini. Dili na unya ni magkupot og mga labonon. Akong kamot na lang, og sa imo unya mga apo, ang kuptan ini. Agi, ang apo lagi ka nay. Na, naguna-huna ka nag-apo, ha? Kanang engineer na ako ba? Siyempre, magminyo manggig ko. Magminyo mami si Amy. Og natural. Na makabaton gimig mga anak. Puhon ba? Puhon nay, puhon. Ay, ni mo anak ka. Kulbaan sa tari mo. Si nanay baya. Kung baan mahinoon. Ay, nakaabot pag yun ay ko nimo. Uy, day, Ginny. Uy, day, dali, day. Mamahaw ta, day. Ay, salamat nang. Sorry ha, nga midayon kong diretsyon. Adawa na problema, uy. Di ka na laing tao para namo. Salamat na. Nag-asag lakang Pamahaw sa. Dungan mo si nanay. Pero ang imo habuad ra ha. Kay kang nanay ng itlog. Sabiya. Hindi, oy. Magtunga tayo ni day. Magtunga. Ayaw na nang, uy. Salamat lang, pero humana ko kaon. Humana ka, Dave? Ato na ta. Sige, ako sana isirang akong bawnanan. Di na makainit. Okay na ni siradan. Daghan nagbaon, oh. May itlog, buwad, ug adobong manok. Daghan pag yung kanon. Mura magbitayonon. Share, ha? Dungan tagkaon niya. Hipon na baya akong sudan doon nga gigisal. Pero alam mo sa noon kay gidaghan man ni mama o butang og tamatis. Unya hinilisan nga tambok sa baboy. Share sa taini. Gay po ko na imong sudan, ha? Tunga tanay mong adobong manok, ha? Deva! Kinilang buwad og itlog eh. Hala ka daw, ha? Gay ko anak ba? Nang, away mong anak ko, di manghatag na ako. Ako dali imong baon, be. Ako na lang. Jin. Ari ni nako sa kong bag, aron hatagan ko ni mong siguro unya. Ang binaba. Di mahimo. Karon ka na lang magdinaw. Dugay na tang amigo, no? Bata pa lang ta. Share kita sa tumbahon permi. Patatan manggani kung apil ni nanay ni mo kung may sobra mo. Unya karon dili na noon mahimo. Para man na ang adobo manok. Kung dili mo na para imo. Wa ko na adama para nimo, Ginny. Dave. Maudahing dagan kag baon. Kang Emmy di ay lang uban. Ay hala. Limutan ako eh. Nabili ni noon sa bayang akong extra t-shirt na. Babalik ko sa nako Uran na lang unyag lakaw, Dave. Madugay unya ko. Nang atos ako nang. Jin! Ginny! Nakasa ka. Nay. Nakapasakit kas dugan sa imong isikabata. Ganun nasulti mo ito na ako eh. Kulit masagod. Dili gyapon na rason, Dave. Aron mo buhi kag sakit nga istorya. Saylo ako, nay. Ay, naku pangayo ko saylo. Dito sa saod ni mong amiga, ni Ginny. Sige na ka, sundis ila. Rason na lang kadto niya nga may nalimtan, pero nakita na ako nga kalit ng bilog mo ang luha siyang mga mata. Nakapasakit ka pagbati, nak. Ang luha sa tao, di biya ni mo kabayran. Ang kahiubos, lisod yung kayong bakwiyon. Misulti rin mag-uus tinuod, nay. Nasayod ko. Pero mahimong musulti kas tinuod sa maayong paagi. Sa paagi nga di ka makapasakit sa uban. Nay. Wa palagi siya maapot. 5 minutes na lang mo, bell na. Malit na Dave, ani. Ngano na dugay man siya? Ganina pa ko nag-atang niya din sa may gate sa eskwelahan. Excited ako mapakita ining regalo para niya. Alang sa mga first mansari. Pero, syempre, unya pa rin ako ablihan ining lunchtime. Hain naman ni siya, uy.
Si Jenny, siya ka na paingon nga muso din sa eskwelahan. Wa sila mag-uban si Dave. Jenny! Jen! Emmy, Si Dave! ha? Amoy, napatingali sa ila. Ay, nadugay man ko siya. Nga naman ka, ha? Amot lang. Wala ba ko mahibaw, Em? Okay. Sige ha, una ko ha. Ay, naman yung tawana, uy. Jin. Hi, Jin. Suko ka? Wa man. Ano masuko man ko? Yapas di ka ganina sa inyo pero mingon ang imong mama nga wa kuno ka mo balik sa inyo. Milahos ka din sa eskwelahan gikan sa amo. Kadto. Oo. Wa bitaw kay nahinumduman ko nga na aday ko'y towel suit sa kong bag. Mao nga nilahos na lang ko din sa eskwelahan. Sige ha, una ko ni mo gawas. Time pa sa. Jin. Jin. Milahos na siya glakaw. Wa na kibulingin ako. Saan mo na ako ni bayhana eh. Nahiubos na hinuon ako. Pita sa to eh. Nga misulti masag ko adto. Mahimo na magiduntang ako tubra ko para sa adobong manok ni Amy. Ako paging gipakapinan. Napakapinan ko pagod akong istorya nga dili para iya. Ako lang gini siyang ama-aman o niya. Ay. Adtunan ako si Amy. Oh, niya mong kamahalan. Oh, nabukadan ako ang gamay nga mantil nga akong kinuha sa aparador ni nanay. Oh, niya itong pagkaon. Mao nga lingkod na. Salamat. Oh, kini. Niya. Imo ning adobong manok. Wow! Ikaw di ay? Nakakaon ako, ana. Mao nga imo ra na. Kining imong pinakbit mo yako, Lamin iparis ning buwad. Basta lang itlog, ha? Imo sana. Kapinanggagod na ako. Siyempre. Kana lang usa sa pagkakaroon. Kay kung mahuman na niya atas pag-eskwela o makatrabaho na tagtarong, sa mahalon nga restaurant na unya ta mga on ato ta dito mag-celebrate sa atong mga anniversaries. Thank you. Kaon na ba? Oh, lagi. Dwe, Imong giluwa na tubong manok? Ano man? kuan. Lain og baho. Isa kay baho. Mara bisa ka nga akong Oh. Happy kay silang tanawin. Manaada ilawom sa punuan sa kahoy nga akasya. Nagbukad kit si Dave og mantil aron ilang kalingkuran. So kahit wala niya buhatan ako. Palingkuron ako niya siyang tsinelas kung magkuyog niya. Ngano ba sang ikumparar ko man ang akong kaugalingon kang Emmy? Natural nga espesyal ang iyang pagtagad nga ni Emmy. Kaya iyaman ni Kuyab. O ikaw, Jenny, best friend ka lang. Ug aron dili ka nasakitan, pahawa na dinhi. Ayaw na pagsigi og lantaw nilang duha. Lakaw na. Hello. Kalit lagi nga ni Parog si Emmy. Midagan pa ingon sa kilid sa kahoy. Naunsa na siya? Kaya po habang yung buko-buko ni Dave. Lo, nagsuka na siya? Nga naman ka, ha? Sorry, wa ka ganay sa akong gihatag ni mga adobo manok. Sorry kayo.
Lain magud kayo nga kuntihan. Murag ka nang isa kang ugmayo kong kabuhi sa baho sa lamas ba? Hindi ka ganahan og daghang lamas? Di ba ganahan man ka? Parehas na ako? Oo. Nadawat ang chicken? Oo, man. Kuan lang ka ng loaded kayo ang baho ba? Katumurag... Oh, sige. Dave, lami kayong isukang mo ayaw pero may mugawas. Pulis naman laway ang akong isuka. Sorry, Amy. Sorry. No, ayaw pag-sorry. Dave? Oh, ano man ka? Nga, no? Kalipangan ko. Unsa? Oh, Amy! Salamat, ha? Nakakita mangkod ko pagkakuyap ni Emmy. Guhit mo ang idagan dayon ko ninyo. Ang ano dito siya? Galit lang sa misukad yung nakakaon siya sa adubong manok nga akong gihatag niya. Ha? Sorry, ha? Oh, sorry, Kay. Kay, napasakitan ti ka ganina agsulti. Kalimti na to eh. Amy? Amy? Dave? Hain ko. Gidaka na mo din sa klinik ka ganina, Ams, kay nakuyapan ka. Ha? Hi! Oh. Nurse, ano sa di siya? Anong kalit siya nakuyapan? Pwedeng excuse on ninyo? Bakisulti ko niyang siyara. Ha? Sige. Dave, dali na. Ano man ka? May problema ka sa panglawas ni Amy? Ikaw pa, ayaw ko pa kunahuna o dautan. Kung saan naman lang kung may sakit siya. Unya, grabe na di ay. Jin, dili na ko kaya kumawa si Amy na ko. Mawa na ko ang tanan. Di lang si Amy. Dave, ingon na ni mo siya, anak kamahal. Jenny. Grabehan, no? Sa imong pangidaron karon, nibati na kag ingon anak. Unta inikabot ako sa gusto pangidaron. Baka kita sa ko parihas ni mo, Dave. Jenny. Parihas ni mo kung magmahal o magpangga sa papay. Kanang andam kalimtan ang tanan para niya. Unsa na taron nga year? 2016. 10 years from now, mag-graduate na taon niya sa college. Unya, may trabaho na. I wish makakita na sa kong lalaki nga para kid na ako. Kanang parehas ni mo, Dave. Jenny. Ani na lang. I-clone na lang ka ako. Para may Dave na niya ka nga mauyab. Gwapo na, butan pa. O engineer na unya ang higayon na. Ang bugiro. Kusog pa, ha? Ang bugiro. Okay na ka? Yes, miss. Wa na ka malipong? Kasukaon? O may gustong kanon o buhaton? Uwa na. Kano saan ka lang maglipong-lipong? Nakabantay ko atong miagi pang adlaw. Murag sige kong gikabuhi. Kuwang masab ko sa tugod, miss. Mo nang maglipong-lipong tingali ko. Nya tapulan sa kay kumubangon sa buntag. Lami ra kayong isigi kato. Kano sa ang last niya mong menstruation? Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Atong miaging buwan pa. So, hawa pa kadug akarong buwan na. Uwa pa. Kano sang imong paabot sa mong dugo? Tapila ka days? Hala. Milapas na di og kapin sa simana. O magduha ka simana na. Layagonon ka? Ha? Dili, nurse. May uyab ka. Oo.
Nga dud ay nurse, may problema ba sa kulawas? Unsa man? Una na lagi. Sige na. Doon na tangtili makasod din sa klase ron. Sige na ba? Ing nasisir nga giubanan ako si Amy din sa klinik. Unungan ta ka din hi. May ko pa yata. Bisag ba kay batasan ako usahay. Sa mo kang Jenny, Larong ba? Sige na palakaw na. Una na. Ako na lang magkuha ni Amy din hi. Ha? Ano ko sigawa sa klinik? Usod ako ron kung mahuman na din si Amy. Basta ha. Sige na, ulagi. Sige. Unan ako. Ganun ka nadukay man si Amy sa sud. May dautan kang balita niya, ang nurse. Hala, unsa mo ka? Walang untay laing sakit si Amy, Unta, gikabuhi lang siya. Oh, Amy? Amy, kumusta na? Unsa sulti sa nurse? Amy, ano? Amy, ayaw ko pakuyawi ba? Ilakpan ka. Okay na ka? Sa may problema? Ayaw ko biyain. Di na may tabo. Ano sa laki ka? Ano ba kasulti ba? Good bit. Atubang ako Ano ka? Sige, sultin ako. Sa may problema? Ayaw ko biyain, please. Dili lagi. Ngano good? Makahimo ka ko, ana? Ngano di? Dave. Mabdis ko. Oh. Kung sa'yo ko buhaton. Huwag ko may bawsa ngayon ako buhaton, Dave. Mapatay ko ni Lola ni Indy kung may bawsa nga mabdis ko. Natabangin ko, Dave. Ginawa ka ba tingog? Huwag inabiyaan ko ni mo. Ikaw bayaan niya. Ikaw bayaan eh. Mabaya kong gipugos. Ingon ka nga, ikaw rin bahala. Ingon ka nga, di ko mamaptas. Kanya karoon sa naman eh. Ayaw dyan ko pinuangin eh. Ayaw dyan ko pinuangin. Gusto na. Nakurat lang ko sa imong gibalita. Gusto na. Nakuratan ako. Pero bisa ko sa may tabo. Dili ti kabiyaan, Amy. Dili ka pasagdan. Ilabi pa karon nga may umaabot ang alak. Unsay atong buhaton. Ato bangon si Lola nimo. Dola ta sa inyo. Nangurog ng sugod ang akong tuhod, Dave. Kung pasakitan ka niya, labanan ti ka. Ako'y bahala nimo. Ganun karon man. Hindi pa ko andam. Hindi pa ta andam, Dave. Ako sabdili pa. Pero sa utaman na naman na. Ipaunsa ta pa man na. Kung ipakuha na lang ka ni nato. Sa? Amy, dako lang sa... Ba't tinay mo na hunahunaan? Ayaw na ha? Huwag usap pa. Dili ko gusto maparehas ka sa atong silingan sa una. Na namatay, kinagpakuha. Pero nahanto ko, Dave. Dili pa ko andam. Daghan pa kay kung gustong maabot. Daghan pa kay kung gustong buhaton, Dave. Unsaon naman lang atong pagtuon. Dili ko gustong maundang. Mupadayon ka. Graduation na nato sunod buwan. Di pala maklaro imong tiyan. Makapasok ka pa. Magkapaso palagi, oo. Pero, inikahuman, unsa na. Unsa sunod ka mahitabo, Dave. Amy. Bahala na. Dili mahimong bahala na. Dili na to mahimong imarka bahala lang ang tanan. Dili ko gusto magkalisod-lisod hangtod sa hangtod, Dave.
Gusto pa ko magkatrabaho ko og nindot. Makasweldo og ako. Makapalit sa mga butang nga wa na ko karon. Nakasabot ka, Dave. Romeo lang magkaskadakaw. Nausap na ang akong una-una. Ha? Saan sa? Dili unan ako. Pahibawon si Lola sa akong kahintang. Itago taon na nga mabdos ko, Dave. Amy, pero... Dili ko gusto palayason ko ni Lola. Nakasiguro ko nga iyag yun ang buhaton kung mahibaw siya nga mabdos ko. Sao naman lang kung mahitabo na. Asa man ko paingon. Sa amo? Dito ka pasagdan. Pagubanta. Kita, uban ni nanay. Kamay kaayo ang inyong bay. May usa lang ka kwarto. Unya, asa man ta magigda kung mag-ipon tang nanay ni mo. Sa kwarto? Unya, si nanay ni mo, asa man? Dito. Dito sa kwarto? Amy, ang mayroong danon nga mag-ubanta. Dili lang una karon. Dave. Amy. Paamin na ako, La. Kasingot ba ng agtang ni mo, eh? Bugnaw ra ba kag singot? Napag-ilis dayon. Ola. Unya na kumutabang din sa tindahan ni guman ako gluto sa itong panihapon, La. Unsay gusto ni mong sudan, La? May ihigop og utan nga Bisaya. Nya subaki og piniritong isda. Nya pagsugba o nya og buwad. Sige, La. Mais na lang say akong lungagon. Butan raa. Mura mag nakahikap og ite. Si Lola ba? Butan man dyan kugot. Wala ka makabantay. Hilom diha, oy. May pangayoon katingali unsa, no? Wa man gud, La. Sige, La. Aron makapanihapon na tag sayo. Kalang si ini pinirito nga akong gikunis-kunis aron isubak sa utan, oy. Dili may mong pakita ko ni Lola nga kasukaon ko. Dili may mong magduda siya. Kutob sa'y mahimo. Itago ko kining akong kahimtang. Dili pa ko andam. Dili may mong maputol ang ako mga pangandoy tungod lang ni ining akong kimapdos. Husto pait. Ingon sila nga makapakuha kuno ang pait sa gimapdos. Mangita ko og pait nga mainom karon. Samtang gamay pa kini akong tiyan. Ug dili pa maklaro. Kinala makuha kini bataa. Pasaylo ako, Dave. Pero dili pa dyan ko andam alang ni ini bataa. Pero unsa may angayan akong buhaton og imnon aron nga makuha ni. Shit. Wa ko'y kapangutan-an kaya dili mahimong may laing masayod ini. Akala ko, Chudoy. Kung ikapalit ko lang ay... Yan na ba nagpadaman ko sa kong gipati ni atong higayon na? Shit. O karon na sugod na kong mahay. Kaon na, oy. Gano'ng gitutukan naman na nimo dahil imong pagkaon sa plato. Wa ko'y gana na eh. Uy, mamaway gana o na amo kaon ka ha. Dili may mo magpapasar sa kaon kaya tingalig mapas mo ka. Nay. Unsa man? Wa man. Doon na kay gusto isulti di. Maong buhiin na. Idiga. Sige na. Isulti na. Wa. Mananghe doon ta ko ba nga adto ko sa pikas bahay sa ila ni Jeannie. May kuan. Huwaman ko niyang notebook. Unya na lang ko makaon ni balik na ako nay.
Sabi po may project tingaling gastuhan na. Wang murag na problema. Ay, kalisod ba sa Diyos panahon? May higayon pangawa na magpalabada kay nagtipid sab silang ibayad. Mahimo pa lang mo dool og mangayo kog tabang sa imong amahan, Dave. Pero, di ko ginabuhaton. Iko na kayang among pagpakasaka ni Adto. Angay lang nga ipalayo ko ang akong anak ni mo, David. Hoy, nialagi ka. Nagunsa ka din eh. Ay, dali, dayon. Ang dirilatas gawas. Ha? Magunsa mo tadiha. Nakang lamok, uy. Mag-istorya. Sige na lang, uy. Kadiyot sa... Ma! Ari rami ni Dave sa gawas magtabi, ma, ha? Di lagi may mula ka og layo. Ali na. Diri ay. Diri ta. Kining paboritong lingkuranan ni Papa sa dinipa siya kay bugnaw ko nyo. Tinuod man sad. Mas bugnaw ning lantay kaysa sofa nga foam. Lo, kalawang good. Ngano ka uwi? Jen, Ngano gani? Grabihan naman gid ana. Grabe na yung lauma. Nianira ka para manghupaw? O musulti na kasinungdan anang imong pagpanghupaw? Huy! O da ito, oy. Ganina halos di ka makamanage na ako kay Marag wakas imong kaugalingon pag sulda ni mos klase. Diba gikan kas klinik? Nga naman di ay. So di ko pe. Unsa na may balita? Unsa dito si Emmy nga nakuyapan man? Hala, kapuya ba ta ay kasulti? Sige na panghupaw. Unsa pa? I-share ko na imong ginahuna diha. Para unsa pa nga nahimo ko nimong suod nga higala kung dili ko nimo kasultian, di ba? Uy, unsa na uy? Jen. Kining dakong problema. Mura bitaw, klaro man. Pero unsa gani? Dili siya gusto nga may lain may baho. Di lagi ko manabi lagi. Ako pa. Kanus ang maka nakadungog na nabi ko. Saan pa liya eh? Kato din nanguha tagbayaba sa silingan. Ngawa ta malanghid. Nanabi man kasi yung mama. Huwag ang imong mama sad, misulti sa kong nanay. Mao nga nakasaban hinoon ko. Kato din ka dito. Ay, kato. Ay, war man to sa kong una-una, good. Yung umasa ka mo ingon nga dili magsaba. Mo to nga nisulti ko sa kong mama nga nangawat tagbayabas kay para palit og papel. Hala, again and again. Sige na pa. Di talaga ito mao sa promise. Sige na, sulti na unsa na. Sure ka? Promise, gani. Mamatay pang baboy sa tong silingan. Promise. Huwag na mo yung baboy sa tong silingan, eh. Aw, sa sunod pagod kadapit. Sige na ba? Basta magduka na kay karon, biyaan tagid ka, bahala ka, klase pa ba yata ugma. Unsa na ba? Si Amy ba? Maplus. Unsa? Kaya nalipag siya ba? Hindi ko yung tingog ginoon. Siya pa. Mapto si Emmy? O lagi. O kami pang duha ang naibaw. Gawa sa nurse sa klinik. Gusto lagi yung tanak ko nga paibawon ang iyang apuhan. Makig-atubang ko. Nya, sa aran ako iyang lula nga bisag mo sa may tabo. Parugan ako si Amy. Pero may balibad man si Amy. Kaya hindi pa ko na siya andam. Mapto siya. Okay, Ginny. Kikilapak mo kay. Gusto na ba nasa ba? Ano na maptos man siya? Ako man nahilaptan. Anong iba ba sa gilaptan? Kalakot ka! Makalakot ka! Makalakot ka! Ginny, asa ka? Ginny, gano'n,
Jenny? Kung masok ko siya. Na, samot? Kung siya nagka ang lula na imi kung may baw? Dili kasi makadawat na ko. Oh, hoy. Kagamay ra gud nimo gikaon. Nagtimi-timi ka man. Saman wa ka lami sa kaugalingon nimong luto. Labi man di ay. Sakto ka timpla. Nakatsamba ka ronda. Oh, higop na diha. Dagan naman kong nahigop la. Wa ko kitang mihigop ka. Samtang nagluto ko kaganina, nagsige man kong higop la. Nagsige ko og dilaw. Aron nga masakto ang timpla. Nabusog na lang hinuong kog tinilaw. Unsa man ning pagkasugbaas buwan, oy. Mura man ni wa maluto. Mura man ni gisipitan sa ilok. Puti pa man kaide. Ay, lain man sa kay tan-awon kung mapagod la. Nayabag. Sugba gani. Di may pagod yun na. Ay, husto na la, oy. Makadaot sa baya ng pagod la. Karon na lang. Kadang pagod-pagod man gani imong ganahan sa una kay mas humot. Sa una man to la. Pero, ingon man gud ang among maestra nga makadaot ko no ang kanunay pagkaon og sinugba. Ilabi pa kun makaon nimo ng ihang pagod. Kay makakos ko na og cancer. Tungod sa... Ay, unsa ganito eh. Ay, husto. Carcinogen. Substance na siya nga makakos og cancer la. Sa kaanang taka lang kag tabi na ay kog iapil-apil anak kay wa ko makaila anak. Undang na diha kung dili nakaganahan. Ola, mulaos na kog panghimasa aron nga makatuog na. Unsa? Uy, init ka pang nihigop sa kining sabaw. Uy, dili mahimong magbasa-basa ka ha. Makadaot na. Ay, dili lagi la. Ganina ramang gutugod. Wa naman ko mohigop ron. Ay, kinigyo mga kabatanunan karon no. Dili nagyud mutuog pas mo. Bahala mo oy. Gianta na kala ha. Sige, pagtuman gusto nimo. Bantay man bitaw. Ganina pa dyan ko na pugong-pugong sa kukugalingon. Nga dili makatigwa sa tubangan ni Lola. Kasukaw na dyan kayo ko. May nalangkani ka nakapugong rasap ko. Luura gito eh. Ano man eh. Ini di ay kun magmamtos. Dagang pagkaon nga, dili na ko ganahan nga kanon. Lakip ang kulor. Kung dili ko ganahan, ludon ako. Makalakot eh. Ay. Usa lagi akong imno, no? Aron nga makuha ni bataa. Kay kun inan sa nako ni og tambal. Basa niya unyag ako na sa'y madaot. Ay, bahala na. Kumot-kumuto na lang din ako. Ako tiyan. Tsamo ani. Bahala na. Anto sa lagi na ko ang kasakit. Basta patig makuha pa ni siya. Aray. Aray. Man lagi ni. May tao sa sud. Bika ni. Yun. Unsar. Mura man og na ay nag-ago sa sud sa banyo. Eme? Eme, ikaw na naa sa sud? Lola? Ay, nag-unsa magkadihas banyo. Ay, naunsa. Abi ba nakog na hinano ka na si muhang lawak? Napadigihapon ka diha? Nag-unsa mo ka diha? Nagsirina ka? Kadugay ba ni mo nahuman? Gawas na ko no diha, be, kay kaitsaron ko. Nasa ako naman yung tingalin ng gikaon, oy.
Napalabi man sa gugog kaon. Unyan, higop pa kong maayos utan. Mauna ni. Niresulta na. Ipagdali diha, oy! Nag-usa ba ka diha? Kadito na, hapit na. Hapit na? Uy, ganina pa man ka. Unya, hapit pa gyud. Uy, unsa ba na ba? Nalibang kag atsa? Lala. Oy. Ibinausa ka ba? Ngano ka? Ano naluya man ka? Tawang la. Oy, Diyos ko! Imi, usa mi nahitabo nimo. Nganong nalupog bang ka? Wala lagi kong gawa sa ubalik ni Jenny. Nasukot tingali siya sa iyang ibawaan. Akong sa tinuod. Nagdali-dali ko. Huwag ko makapaabot sa husto hikayon. O karon niya. Pauli na ako. Igo na ako pagtambay din sa gawa sa bahay nila ni Jenny. Oy, dali, oy, tingaling mo sa itong apo ni Juana. Oh. Nay, abangan ko na sa kanya ni mo, Noy Manuel, para ihato sa hospital hindi, Imi. Si Imi? O siya naitabo ni Imi? Kinaki na mo. Lagay. Ayaw sa ipa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alburis. Aninong sa kagahapon. Palihaw dahil ko no, o subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.